Ay, kabugnaw sa hangin eh. Si Papa, hindi na ba eh? Pa! Pa! Uy! Nay, pagkaon sa balay pa? Uso ng oras. Wa pa ka magkaon. Pagkaon na! Pas mo ganing ka. Unsa may sudan pa? Aso, sig pangutana. Tayo ba lang magitakban dito sa lamisa? Pangukab dito, ah, dya, tapoy. Kinamos dito. Kuha lamang. Bantay pag imong hotdog na, wala po tayo sudan pa ni hapon. Ah, bali. Balangoy na pud pa. No apoy sudan. Kamatay pud noon di ko mukaon eh. Ikaw no, grabe ka kakayo kapilian. Maayo ganin na kay natagip pang kaon. Ah, busog pa ko. Pasalamat ganin ka, abundata ng balanghoy. Ang uban gani wala gi pang kaon. Idi sila'y pakan kay busog pa man ko. Matay no. Inayinuhon na to nimo balibad og pakanon ka ba? Wa yun nimo na ang uban gani, wala na gi pangkaon karon. Nagpangapas mo na. Kay wa na gi panglungag. Ikaw abusar kaayo ka. Kay ngano, ug mukaon ko mabusog dai sila. Pastilan pagkaabtik na lagi magtubag-tubag oh. Ay sus. Pangistorya ganin po. Asa man di mo liwat? Nahala, ug di ka mukaon na ayaw. Maayo man yata nagtambal kay pamugos. Nya, tuod. May pay. Palitan ko nimo og sabon nito kaw kay manglaba ko. Ah, ako pigi suguon kabalo ng maulaw ta mo adto didto. Daghang kayo ng mga taong hinamayon. Suway-suwayon rin kog batig nawong. Ag kabuang ayaw pug sugot og ingnon kag batig nawong. Kay balo man jud ta nga batig kag nawong. Pero in town ayaw lamang pug sugot. Ah, grabe hapon nimo pa ah. Kay balo ka, ninyong tanang magigsuon, ikaw ra gyud pinakabatig nawong. Pero dawat na ko na. Bisan tuod og maot kag nawong, lapad kag ilong, naapay mata nga gasiga, budlot pagsimod, pero wa na ko panumbalingan ng istorya nila. Kay anak ka nako. Maot man jud kag nawong, pero ayaw lamang po dawata. Pasagdira na sila. Ah, bali. Ay, alam pud pa sobra eh. Manugo, manugo. Di kay manghinamay. Awad-an malamang pud tag self condolence anig samot. Pa English English pa. Unsa to? Self condolence. Sa man di ay? Self condolence imong mata. Self consequence. Takataka ka malamag in English. Self consequence magud tuod to. Ay, o di ay pa no. Self consequence man ito pa no. Condolence patay man itong condolence di ay. Tinglimutan na ako eh. Nya pa. Ning abot naman yung taning tapika. Gisugo ra man ta ka nagpalit og sabon. Si Papa pod nang di lagi kumuadto pa. Si pamugos ng kay baba ka ng istorya dira ah, nga. Wakwak baya kuno ng tindira kuno dira ah. Nan kahadlok baya pod. Ay sus, kanong mahadlok man ka kanang imong dagway gahom na maloy kulang nga na ungo naman ka. Nya, hinambahon maka ka. Dapat mo tuo ka nang giingon nila nga nay anghel kauban-uban nimo. Idi kanang anghel na lang sugo ah. Kuwa di buot ning anak ka ni. Aw asa man day mo liwat lisod pug sa silingan. Adto sa ko eh.